pagdalaan ni mga kaigsunan, ang title dire, Akong Bag-o nga Kinabuhi. Cynthia Yasin ang yan sugilanon mao kini mga kaigsunan. Mahimo ba kita balik ugma ang among duha ka kamangurang mga anak nangutana ban sa dako nga paniyo. Kini ang among unang higayon sa Adventista nga tigom. Gidapit mi sa usa ka higala busa matinahuron miadto. Nakita namo ang mga flyers sa among mailbox apan wala gayud kami nagplano nga muadto sa wala pa kami muiya sa balay. Ang akong bana si Bruno ug ako miingon sa usab-usab. Muadto lang kita sa pagpamati maula apan adunay nahitabo nga wala na. Nakita sa among mga anak ang ilang mga higala sa tigom o nakahimo pa gani mga bagong nakahimo pa sila o mga bago nalingaw kaayo sila. Pagkahuman sa tigom, nagpabilin ni og miinom og init nga herbal tea samtang istorya sa higalaong mga tawo. Isultihan ni nila kung unsa ang paagi gibago sa Dios ang ilang kinabuhi ug gidapit ni nga mupalik. Nilabay ang mga adlaw ug nadugangan ang among pagtampo. Among mga anak niingon nga ganahan sila sa mga wali sa pastor. Usahay daw sila napamati apan aduna gyud sila kasulti bahin sa ilang nakatunan. Ganahan kaayo sila sa mga paghisgot kung giunsa paghimo sa Dios ang kalibutan o ang tanang nga katingalahang mga butang sa kinaiyahan. Ako usab natandog ang choir moawit sa makusganong mga lawiton nga nagpatulo sa akong mga luha. Ang pastor kanunay nga nagsulti kanamo nga wala magtuo sa mga butang tungod lang kay iya kining gipamulong. Gusto niya nga kami mismo mubasa sa Biblia makakaon gikan sa Diyos. Ganahan ko ana bisan tuod ako tigsimbahan o tigampo kanunay. Usahay among makakunan din lagi lang kaayo o pinasahi. Usa ka adlaw sa ikaduha kasimana ang pastor nangutana kung adunay gusto nga magpabautismo. Sa among kapungang ang among anak niingon, Ma, gusto ko magpabautismo. Nakuratan gyud ni samtang isulayan pa namo pagsabot ang tanan. Iyang batan kong kasing-kasing naghinam-hinam nga makaila sa Dios. Ina nako siya nga ang pagpabautismo dili sama sa nagpalit lang og tsokolate. Apan importante kaayo kini nga desisyon. Apan akong naambuhan nga wala ko nasayod sa iyang kasing-kasing sama sa Dios. Ang Dios naglingkod sama sa akong kasing-kasing. Apan gibati ni dili tapos sa diha nga ang pastor mitawag pag-usab sa pagduol o magpabautismo. Gusto kong ato apan dili ko makalihok. Gibati nako nga dili paigo ang pagkanindlo ni anang gabi una. Ako
o nagampo o nag-inusarang nagbilak. Ginoo, unsa akong buhaton? Gusto kong magpabautismo. Samtang nakigsulti sa Dios, ibati ko ang kalinaw o nasayon nga andam ko. Pagkasunod buntag, nagdala ko og pinasahi nga puting biste o tualya sa akong bag. Ginhagkan nako ang akong bana nga namilit sa diha nga bibiya siya kauban sa akong magulang o mga anak alang sa usa ka biyahe sa barko. Unya, bibiya ko usab sa among duha ka mas mangkon nga mga anak nga lalaki. Usa ka pag-umangkong lalaki o usa ka pag-umangkong babaye. Nag-inusara kong galingkod sa among tigon o ang mga luha midagayday sa akong mga apel. Usa ka tigulang nga magtiayon nagakita kanako o maluluy o miluol. Ako nagpabautismo, misugod ko apan wala usa walay usa sa akong panimalay ang nahibalo. Digapos kunila sa mainiton, kini nakahatag kanako og mas maanindot nga pamati. Mitindog ako sa dihang miawhag ang pastor sa mga pagmabautismo. Milakaw ko sa tubangan, nagilak, pandili, tungod sa kagol. Ang akong kasing-kasing na puno sa bugma alang kang isod. Ang akong mga anak nang lukso sa kalipay sa dihang na nakita nila nga nagpabautismo ko. Igapos ko nila pag-ayo, pagkawas nako sa tubig, sa halayo mabahin, sa kadagatan ibati, sa akong bana, ako sa kamuntag sa iyang kasing. Wala ko siya sultihi bahin sa akong desisyon akan niliso sa among mga lalaking anak nga miingon ang inyong inaas nagpabautismo. Sukad niya tumaglawag, nitubo ako sa pagtuo. Gilipay na ako ang simba o pagtuon sa Biblia panahon sa Sabbath School. Naghinaot ko nga ang akong tibuok pamilya mupili usab sa pagpabautismo. Usa ka adlaw kapasalamaton ako kang Hesus nga akong bana nga iyang gihatag kanako. Wala niya punggi pagtuman sa ipapahulay. Pag-ulak nako siya pangutana sa iyong dibati bahin sa Dios. Siya mingon dibati na ako ang usa ka Kristohanon. Nagtuo ako kang Hesus nga ang imong pagtuo nagdasig kanako. Karon kamot ko sa pagkinabuhi sa pinaagi nagpakita sa uban kung nagpakita sa uban kung kinsa ang Diyos. Pinaagi sa akong mga pulong, buhat o ugma ang imong halad sa ikapising Sabado na ilhan usab sa pag-mission.